Sa Mandawi City, may mga pulis nang ipabantay sa mga pasilidad kundi dalo ng mga tao nga ay monitor kabahin sa novel coronavirus. City officials may pasalig nga mohimo nila himon ang tanan aron makontrolar ang pagkatap sa mong matang sa baratian o pag-address nini. Ang report ni Nico Serino. Gikan sa kauluhan kagahapon si Mayor Jonas Cortez aron mutambong sa meeting ni Presidente Rodrigo Duterte. Mga local chief executives sa tibok nasod ang gipatawag ug kabahin sa novel coronavirus ang usa sa gihisgutan. It was very specific to spend funds para gid pagkontra sa coronavirus. And he assured us nga na nagiigong pundong. Dinhi sa ato, subsob na ang tigom nga gilusad sa Mandawi City Hall agig preparasyon batok sa sakit. Sa miaging weekend, gitigom nila kuyog sa DOH ang mga barangay officials, lakip na ang kapulisan. Gihisgutan ang mga protocol nga buhaton kung may mga posibleng kaso sa dakbayan. Ang BHERTS atong gi-activate, gi-capacitate. Unya, on top of it, doon na sa tayo mga purchases sa mga ilang mga safety measures like mga mask. Ang kapulisan sa Mandawi gimobilize na sab. May tagduha ka pulis kada shift ang mo-duty sa government hospital nga dad-an sa mga tao gikan sa Mactan Airport. Kung may na-quarantine sa pasilidad, tahas nila ang pagsiguro nga walay musibat. Gawas ni ini, may laing 50 pa ka mga pulis nga giandam ng daan sa MCPO ug galing kinahanglan pa nga ma-deploy kabahin sa pag-handle sa nCoV ERD. They don't have any physical interaction sa mga gi-quarantine. Pero dapat saan sila yung mga protective gear? Naasan sila ato mga gitagaan sila sa hospital. Ang hospital mismo ang nag-provide og mga mask. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.